Himala, ni balibad o pasahero. Ani man ko na, sir. Kung magpasakay tagdaghan, basin madisgrasya ta. Nagkamas-kamas! Puta ka! Bakla! Gugura ka! Anak ko! Mangingon! Ayaw ko niti lang! Sa muka, ganing kasadaha, oy! Kuba kay ang kasada! Magkaliso na butaan na ron. Oh, anong tanamang kasakwa? Ako naguba na? Niingon de ko. Taka kagyaw-yaw dia. Ay, sige klamo diya! Dali naman na! Baktason din nato! Hala, baktasa ka kung kaya nimo. Matinumanon kayo. Wala man tayo choice mabuhat! Wa may motor! Kung naamalay motor, di na dyan ko mo sakay. Lagot ka itong isa. Tanga-tanga magugagod! Pransit bang ka? Ay, mao may gingon sa driver, makabuot na ko ana. Oy, boss. Sakay na. Naa na puding hangulog pasayro? Wa nagpalibak ng kanuhak, oh. Di na may masakay nimo! Naangol pa minimo! Ay na lang pa masahero, boss, kung tagpitoy mo sakay. Hinay-hinay lang ha! Hinay lang! Awak! Prinsit, manggug ka. Ay, pasensya kay boss. Nito man ramang kukos minimum. Minimum, 7 ka tao. Ay, boss. Asa ka maaturon, boss? Sa lugar nga wala ka. Ana kung si pangutana be! Hala. Ikaw, boss. Mo, sakay mo. Kay nagdali arab ako. Aso, kami pa yung problema ani! Ug mula ka na lang di ka di ay. Ay, ako alang, boss ba? Para namoy kasakyan kay lapo kayong area, oh. Ay, dili lang po ko masakay. Bakla, tama bitaw, sakay taliya para di ta mahago ba? Sa kalapok-lapok sa kalsada, murag tama katan. May pangbata, boss. Naka-huna-huna og tarong. Pila gani pangayo nimo downtown gani? Kamo, boss. Pilay hatag ninyo. Pangyo ami be, banti-banti! Boss, 20-20 daw ingon ang bata. Musugot ko 20-20 pero ang bata pa drive pa. Ay, wa man siguro kay buot. Kabalo kang bata ni, mong bata pa drivon. Alangan sa bata, man kamo dipindi. Ako may driver, dapat ako'y magbuot. O sige. Taratan. Sumasakay na mo, boss? Ay dili, ang sao naman ang motor! Nangutana pa yun! Ulat ha. Ay, sir, pwede ka pronsit kay murag di man balance? Dili, balance. Basta mapasakay na po kayo dahag tao. Sige na, sir. Pagdali, sir, kay ulan na, oh. Mahugaw ko, ha? Atras, sige. Sama ng spider ni. Bakla, lapo kay ba? Maghina-hina lang siguro baktas ito sa unahan. May patan. Wa ba ko sali ang driver dire. Magtuga-tuga ba ni? Ayaw ko i-underestimate, sir. Kay 15 years na rin ako nag-drive diri. 15 years lagi ka nag-drive. Unyang disgrasya, malikayan. Ay, dong. Naog na, dong. Naugatan. Pagulat sa unahan, pagulat. Boss, maigo pa? Ay, boss. Pasensya kayo. Guot na mi. Sige boss, salamat. Himala, ni balibad o pasahero. Ani man ko na, sir. Kung magpasakay tagdaghan, basin madisgrasya ta. Sige, tara na. Malangan ko. Pagdali, good mo! Langayan kayo mo ba? Raton lang tamo, diri abi! Hinay ra ha. Katagam na rin mo nimo. Oy! Diri abi oh! Diri abi! Hinay lang ha. Nagkamas-kamas! Puta ka. Tangaan ko na bayuta ka oy! Agay. Akong tel. Naog sa mong tail, sir. Ay wala raman. Biko gra siguro ni. Tabangi ko. Sus, kinipig na driver! Bali nga, bugayo! Sorry, sir. Dali, si yaw. Sorry. Jay. Bangon dia, sir. Tabangi ko. Kamalo na lisod ta patabang pa na noon. Tara na siguro, sir. Kay malami ita. What? Dali ba? Kay mahapunan ta. Si tabangi ko. Paningkamot dia kay nagunit ko sa motor. Panuway ni tawhanan ni. Ikrang na. Naunsa naman pod na. Sir, murag nahutdan ta gasolina ba? Unyang saan ko manaron? Tubilag tubig. Kinahanglan nato magpatubil. Aw hala patubil dito. Pasuguan lang siguro ko, sir. Kay akong motor ba way magbantay. Ay nabuang. Mupalit ko gasolina niya baktason ko ni. Unsa pa man day, sir? Kwarta be. Ay, sir. Tapli lang sa, sir. Sige. Buwat ako dire. Sir, pag amping-amping anang karsada diha, ha? Kurbida ni dalana. Kating ko ba? Sir, ay sige yaw-yaw, sir. Lisod kay baktason. Awa, di una pa manggong yaw-yaw. Awa bakla, naugarong ka! Mag-over na kang liko! Sir, mas maayo siguro ayaw na lagtindog. Basig mas slide na pug ka. Unya magunsa ko dire. Diri na lang ko permente. Sir, among ginabuhat diri, sir, kung
lapok yung kayo, magpaligid mi. May ginabuhat dire, sure ka. Bantay ka ha. Ana? Ay, nang buligid po ka. Oh sir, ingana sir, tapos toyok. Tanawa, niligid yun. Bugo to ka ni baklawa. Tama na guro. Kulang pa sir, doon na lang kay kasakuha ho. Ay nabuang na. What? Na, tanawa oh. Gidumagan na po pagabugo. Okay na sir, bangon na. Murag gihago-hago ra ko nimo ba? Kadali ang sir ha, testingan sa nako kay masig mandar di ay. Ay, sir, mandar naman di ay. Maayo. Taysa. Unsa naman pod? Sir, unsay oras ron sir? Murag alas 5 na. Ay sir, murag diri na lang siguro ka kutob kay ting-uli na nako ron. Ay nabuang na matingali ka. Ay, mo man dahil ni klaro nga driver. Nya sir, umatay mahimo ani. Nya mula ka sa ako. Nya mula